Maing udto Subo, maing udto Pilipinas, kini ang Beyond the Headlines, diri atong iyagyag ug ibisto ang mga abuso. Atong pangitaan ug solusyon ang inyong mga problema. Ug palanugon ang tingog sa komunidad adlaw karon nga Biyernes, September 15, 2023. Ako si Luigi Flores. Ug ako si Mildred Galarpe. Maayong pagpaniudto kaninyo tanan. Hidaot naka-withdraw na mo yung sweldo para lami ang atong paniudto karong adlaw. Sweldo man day mo ron. Sweldo, that means traffic karon. Ay yes, pagpadoon okay. Na rin, grabe ang kuan na naguod okay. Sa lang traffic dito padong din sa Sunstar from Mandaue ah. Yeah. So, talking about traffic, mo na itong istoryahan karon labi na ang road closure diha sa May Usmeña Boulevard kana. And at the same time ang katong rerouting na nahitabo dito sa IT Park. Okay. But before that ato ning i-acknowledge ning mga nagtanaw ni kuyog na to karong udtuha Luigi. Si Kudab Flores Gonzales, si Teresita Padua, si PJ Pacanya, Seferina Bibidor, si Nita Quizon Faryola, si Merlin Alforque Gioca, og si Emric Pua. So, thank you for watching. Salamat sa pagtanaw. Ag pwede mong mo-appeal sa atong discussion later sa pag-comment lang sa atong comment box, no? So, muna atong naistoryahan, Luigi. Atong maistoryahan karong udtuha kiting giimplementar sa Cebu City Transportation Office nga road closure dinha sa May Usmeña Boulevard kaning habig sa Cebu Normal University. Yes, diba? This is good for 20 days. Uy, kay para mahuman ang kanang portion sa BRT nga naigo dihang dapita. So karon atong matawgan si Attorney Kent Francisco Hungoy, siya ang OIC karon sa CCTO. Ato siyang pangitaan, ug kumusta ba ang implementasyon sa rerouting o sa road closure sa dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, labi na kay main thoroughfare ang Usmeña Boulevard. Unya ang labaw, ang IT Park, daghan po sa kaayog mga kuan dito no, mga muagi dito niya. Daghan sang tao sa IT Park. So kumusta man na ano ba ni nato? Labi na Biyernes, Sir Mildred, og sweldo. Yes. Na. Yes, good afternoon. Hello, good afternoon, Attorney Hungoy. Maingod to. Yes, ma'am. Maingod to. Yes, si mga alagad na to. Oo, si Mildred ni Galarpe sa Sunstar Beyond the Headlines, ug akong partner si Luigi Flores. Ah, okay. Good, maingod to. Maingod to, attorney. Attorney, ang among yes. Pangayo ni mo karong among kuan, among pangutana ni mo, kumusta ba ang assessment sa the first 5 days nga implementation sa road closure diri bahig bitaw sa Usmeña Boulevard kaning northbound lanes? Oh, yes. Due to the construction BRT. Kumusta man siya, attorney? Actually, ako dyan siya impact considering that every peak hours na to, especially kaning sa afternoon, from 4 p.m. to 7 p.m. We have made actually 4 diversion routes for our public utility jeepneys. Kaya mamagin ni sila greatly affected na itong road closure because Usmeña Boulevard is a national thoroughfare. Now, we diverted the northbound vehicles katong padong sa APA, sa Lahug, sa Opera. Atong i-transfer sila diri sa Fidel Rosario and then they will make a left turn to Don Pedro Cui or to Junicio Hacosalen Street. So from there, they can prevent the road closure and then go out niya sa Arlandon and going back to Usmeña Boulevard. Yes. Dirisad sa ato ang mga southbound ng mga PUJs, katong padung sa Guadalupe o sa Banawa, atoa silang gidivert going ito sa J. Alcantara Street. And nagproblema aming ito kay grabe man ang congestion gidiha every afternoon due to a university along J. Alcantara Street. So last Tuesday, after a thorough verification, and inspections sa ato ang operations team. Atoa na lang yung paagi ang tanan nga southbound ng mga PUJs dito sa N. Bacalso Avenue and then they will use Virama. So if they want to go back to Usmeña Boulevard, then they can use V. Rodriguez. Okay. So ang PUJs ni siya, attorney, no? Yes, ang PUJs na to both. Kaning ato ang traditional and kaning bago na to nga modern. Oo.
So ni taas-taas gyud ang iyang biyahe. But this kani siyang road closure is only good for? It's only good for actually what was approved sa atuang sanggunian last week was only good for 20 days. Okay. Okay, that is also what the project implementing unit of the DOTR promised to us. After 20 days ko, no, they will be done with the laying of the foundation for the bus station and the curing of the concrete pavements there. Hopefully, wala na extension kay ibalik naman sa taginit. Pero nag-uwan biya, gikan Lunes hangtod Miyerkules, attorney. Hopefully, wala to naka-apekto sa kanang timeline nila, attorney, no? Actually, I am closely coordinating with the contractor and with the public implementing unit, kay project implementing unit, kay maulagi ka itong pag-uwan-uwan. But according to them, ganahan daw sila nga nag-uwan, kay nihumok ang yuta pag-excavate nila. So hopefully, it turned out advantageous to their end, kay para by September 29 or by the start of October, makabalik na tagamit ang lugar nga itong gisiradaan. Okay. Inig human diha nga portion murag kana siya nga portion nga gisira nato gikan man lang sa iskina sa Orlando Cebu Normal Orlando. University. Yes. Padung sa BSP, di ba? Yes, diha ra kutob sa Fidel Rosario nga corner sa intersection and another one dito sa Orlando. Pero muli ko nam sad unya ning BRT padung usa South Bus attorney. Kaya actually, the direction of the TMC board, ang atong traffic board, is one closure at a time, considering that it's a national thoroughfare. So after the closure diha sa BSP and sa NU, there will be another closure dito na po sa Capitol area. So for another bus station na po siya. Capitol area, so balik na dito sa ibabaw? Oo, mo-close na sa tag-northbound lane nga ito. Usa ka northbound lane ka nang dool sa Kuan, dool sa Cebu Doctors University Hospital. Okay, so muhuot-huot gyud ang taga Capitolio at taga Guadalupe, Banawa, English diang lugar ra. Capitol yes, site. Yes, kuan gyud. Actually, we are now in the last part of our feasibility study because considering that there are also parallel roads there, ang problema lang kay kanang mga parallel roads na to sa Osmeña Boulevard diha sa Juana Osmeña and there is sa Governor M. Roa, mga one-way streets ni sila and then there are also on-street parking. Mm-mm. So we are thinking we will just suspend the on-street parking so that ang flow sa ato ang vehicles, both for the private and the public utility vehicles, smooth siya kay dili man gud nato kalikayan nga makakos gyud na og obstruction ang key parking nato. Maog yun. So, hopefully by next year, we can send our endorsement to the traffic board for their deliberation, discussion, and hopefully for their approval. And then we will submit it to the council for its final approval. Kinahanglan mag-approval sa council ang road closures beyond 2 days. Beyond, unsa ganito, attorney? Beyond 2 days. Beyond two days. Okay. Yeah. So, klaruho na to, attorney, ang plano to close that portion of Osmeña Boulevard near Cebu Doctors is for next year na? For Juan, yes, sir. Hopefully, for next month. Next month, okay. After aning end, there is a Fidel Rosario. Yes, kaya to ang gibuhat. We cannot, ang amuang Juan Manggut, ma'am. Actually, if we will simultaneously close it, then there will be gridlock all over the place. Considering we are already now at the height of our classes, sige pag-uwan. Sige pag-uwan. Mao. Dili man gud ta ka-assure nga kanang mga lugar diha, that's kuan man gud dagan yung flood prone diha. Mao. Ang talking ni mention ka ganina attorney o kana bitaw ka tang pay parking? Yes. Oo. The pay parking that we have. Yes, kanang kani siya diha bitaw sa may na issue bitaw ni siya for a while ang kanang atubangan sa St. Peter nga di man gyud na siya paparkingan diha kay sige bitaw nagbalita sa Cebu updates ka nganong dito ra sa Siraw Manira nganong diri sa
kanang St. Peter. St. Peter. Sa Imus, ha? O, dili. Katusad, ako sa tong butangan o gamay kuan. Ang sa Siraw Manggod, nangataw dito na Noroy. Oo. Ang musud sa ang mo parking sa Imus, wala in taw na sila na Noroy. No. Kinsa may ganahan mo suroy og puneraria Luigi? Mo na. Di ba? So is there a way Attorney Hongoy na kanang area sa my St. Peter ma pay parking na siya on certain time? Dili the whole day. Yes, actually ma'am and sir, we have already coordinated with both barangays diha sa Barangay Dayas ug diha sa Barangay Lorega. Mm. For it to be diverted into a on-street pay parking area. Mm-hmm. And we are still in the negotiation part because we have legal ramifications that we need to do. Okay, our on-street pay parking is only allowed until 10 p.m. Mm. So, kana diya, kabaho mo kita nga, malapas kayo, usahay galing, mag 24 oras ng parking nila diya. O hawan nila diya by morning na. So, we are looking at the possibility nga, one, we can ask the committee chairman of the Committee on Transportation, si Councilor Cuenco, to make necessary amendments for our pay parking ordinance. Kaya para mahugid siyang it's tailor fit for that area. Kaya in consideration sa ma'am, nga naa sa tayo bike lane diya, Mausad. Pero, amo ang ibutang. Huwag siguro mag-bike lane o late sa gabi. Alas dos. But anyway, di, ang ako lang, ana, attorney ba, kay, kung ang St. Peter, naman sila enough na parking space. But ang problema, daghan manggi mo adto og haya. So mo lang na siya. Kay, lisod mong pod o kanang kay kasakyan inig uli after sa haya. So maybe ma-endorse. Maybe ma-consider na siya sa traffic board, attorney. Kay, lisod gud bitaw mo adto ta o kanang haya. No, nga mag- blisod tag pangitag sa kenan kay dili ba ya siya ruta og jeep dihang lugar ah Bao mo sa na mo ang gi-consider ma'am kay actually kanang lugar diha seldom ra kay na magkuan mag-build up sa mo ang data diri sa office seldom ra kay sa mag-build up ya most especially ang atuang mga week goers mana sa na sila after office hours na po. That's true. Oh. After na sa murag peak time ba no? Yes, ma'am. Nana, mga peak hours na to. Sige lang, ma'am. Hopefully, before the month ends, we will feedback, already ani. Have a... Oh, nana, may feedback, ana. Okay, para maputangan na to. Okay, we need you to balance our enforcement in line with the joint shared responsibility na to sa road. Sakto. Attorney Kent, kanang kwan ba? Kanang dianda pita sa St. Peter's ba? Nag-ingong man ka nga, i-ordinance nga, i-kwan na lang, i-tweak na lang, i-amend, no? So, dili na siya pwede i-agio na lang o EO, executive order, aron madali na lang ni? Ordinance. Yes, pwede ra po, sir. Kay the EO was the same effect of an ordinance. Oh, so, sige, ang amua lang siguro, sir, during the traffic board meeting, I will also provide them with the best options at siguro, considering the urgency of the matter, kay kuan kada adlaw kada gabi mo gyud ang dagang parking diha mao mo daw kanang attorney balhin ta sa rerouting sa IT park attorney yes ma'am. Took effect also the same day nag close ta sa Osmeña Boulevard so gusto man nganu galing nag rerouting ta diha nga area attorney nag rerouting ta diha nga area ma'am before it was going out man sa Jose Maria del Mar kanang atbang gyud sa Paradise Village. Karon ato ang reverse. Ang tanan nga mga motorists, if you are heading to IT Park, may access road manggudayo na siya dito sa IT Park na to. So mauna nga atong reverse, tanan nga mga motor vehicles can now turn right going to IT Park. And then ang katong gikan sa IT Park can turn right to Road 15 para mugawa sila tubangan sa Aboite. Ah. And then they can make a left turn access to Governor Cuenco Avenue. So, significant ang ato ang changes diha. But so far, so good man. That's okay. In coordination also with our partners diha sa Central Block, ang ato ang Ayala Lands Administrator na to. Actually, they were the ones who gave us the endorsement, recommendation.
And then our planning division sa CCTO conducted a traffic volume count. So sa ilang study, nagawas gyud nga dako og impact if ato ang i-reverse, considering that ang gikan sa imuhang country mall, dako-dako man gyud siya volume, kaya naapa diha ang from Maria Luisa and AS Fortuna, and then naapa kay gikan sa Calamban. The bulk of these vehicles, mag-to gito kayo, depart. Now, if tasta sa imuhang storage area going to IP Park, niya, naapa kay left turning vehicle from Jose Maria Del Mar na mo-cross going to Governor Cuenco, makakos gitsiya o congestion diha sa ato ang country mall area. Oo. O, so moto nga mo ang reverse, ang flow from ang going out sa Jose Maria Del Mar ato ang gihimong going in, maka-turn right na sila. And many of our BPO motorists, especially kani mga kuan, mga motorcycle hailing na to nga mga kuan, mga abalabal drivers and mga kuan, BPO agents na to, ingon gid sila nga dako gid impact kay mas madali naman ang access. Yes, ma'am. Si Frank Daniel, nagtanaw siya karon nato, attorney, nangutana siya ngano gi-barricade ang V. Padriga Street nga mo-connect unta sa Governor Cuenco Avenue. Well, actually, there's for the V. Padriga Street, I think there's an ongoing litigation for that. And we have also requested it from the administrator sa IT Park. Pwede ba na itong maabli? But according to them, may legal dispute on it. So, ang kanimanggong IT Park na to, it's operated privately. Mm-mm. But they're giving us the authority to use the ilahang roadway, road network nila, considering the heavy traffic generators ng mga establishments nila. Okay. So fortunately, di bang guna siya public road pa in the time. Sa VIPA, kaning VIPA, Driga? Yes. Yes. Kaya ang sa, as far as we know, ma'am, the only access nga gihatag nila sa atua is ang JM Del Mar going to kuana, going to Governor Cuenco kanang Manila di Talamban corridor na to. Mm-mm. And one is Salinas Drive, pwede rata ka left turn. Another is Road 15 kanang kilid yung sa JP Morgan, and the last one is JM Del Mar Street. Okay. Okay. Pero dili ba ta ka exercise og eminent domain na diyan dapita sa V. Padriga? Kuan sir, I am not really familiar with the legal antecedents of that case. Hopefully, we will also venture it out kung we can make some interventions para put for the benefit of the general public kay mahog nga, ma-accessible na gina nga ito ang IT Park. Okay. Attorney, kumusta ang atong preparation sa bar examination nga magsugod karong Domingo? Domingo. Yes, ma'am. We are very much excited. Ako, for one, if you are going to tell me at the bar exam, magbasa akong kamot. Kaya I was also one of the bar examinees during the 2022 bar diha sa USC. Mm. And then, actually, two nights ago, we had the final preparation with our counterparts from the Supreme Court. And moto nga naka-release na gyud ta sa ato ang final and approved traffic plan. So we are hoping wala lay kusog nga uwan on that day. Kay naatay closure diri sa ato ang kuan. We have two venues, the University of San Carlos Law Building and the University of San Jose Recoletos basa campus. So for the USC diri sa ato ang dalan San Sanco and Pilaes, we will be closing the stretch of San Sanco Street from Jonquera until Osmeña Boulevard, and then for the Pilaes Street from Colon Street until Fidel Rosario intersection. Now, tas-taas gini ato ang closure kay actually, ako among God, based on personal experience, makadungog mo niya pong kagbusina sa una. So,
akong gina na nga to ang mga counterparts nga mas mayo katuan na lang siguro patasan kay da kuan ba para indot sa dang pangunahon na sa to mga bar examinis mo nga to ang extend but ang ato ang pila street kanang gikan gid sa eskina sa Colon pwede ra kasud ang mga parents nga mohatod sa ilahang mga anak mga relatives nga mo bar exam until diha sa eskina San Sanco that will be our drop off area and then they may turn left going to Osmeña Boulevard and there will also be another drop off area dito sa Fidel Rosario nga entrance sa University of San Carlos. What time magsugod ang road closures ani attorney? We target a road closure ma'am to commence at 12 midnight kay we are considering that basin nga naay magpabilin og mga sakyanan diha kay Pilaes Street, San Sanco Street are all subject to on-street pay parking yes. na to. So, nihatag kog window para sa atuang kuan, atuang operations to conduct towing operations in that area kung naay mabilin ng mga sakyanan. Okay. So, walay pay parking diyang dapita? Walay pay parking that will be suspended for the duration. 3 days. Mm-hmm. O duration, 17, 20, and 24. Kung okay. 12 midnight mag-start, when man po siya i-lift? Ang sakuan, ma'am, ang sa Supreme Court, they told us nga at 7 ko, no, the latest, mahuman ang bar exam. So, 7 p.m. Ang ako lang po, nga, i-extend lang na to gamay, amua lang i-open ang kuan, road to all vehicular traffic. By 9 p.m. para mahawan din siya kay maputang muntag barricade and mga barriers siya. Namoy na. So, kinahanglan ato ning ipakatap sa atong katawhan kay labi na tong mubiyahi nga rin sa syudad. O katong gikan sa South, nga aduna ra bad sad mi celebration sa Press Freedom Day anang adlaw. Pero may na lang kay adto mi sa Robinson's Galleria. Pero katong mga gikan sa South, in town, sayo mo og biyahe kay maabdan mo sa road closure, layo kay mo baktasan. Mao na. Kuan, ngito sa ato ang USJR, what ay road closure dito sa inyo? Ah, okay. So, nagbutang lang tao, kuan, drop off lane. Rightmost sa ato ang southbound lane, kanang gilid dito sa gate entrance sa Basag Campus, ato ang gihimo nga exclusive drop-off lane for the examinees. Nihatag-tag at the maximum of 2 minutes para ang ato ang mga parents can say goodbye and give their best wishes to their bar examinees para po nga dili na to dali-dali on kay we badly need their support anang atay. Yes. Magampo para ba na attorney? Mahal lagi. Yes, gana. Mahal gana. Mahal lagi buha sa kong parents. Yeah. Pero in a road closure ani karong Domingo, especially within the USC area, unsa unsa may projection nato for traffic congestion diyan dapita, labi na nga sarado gyapon ang CNU. Kuan sir, actually, dili kayo kuan ang amo ang projection sir, dili kayo that high kay as you have observed during Saturdays and Sundays there is a Metro Cebu, hingaw na jud kayo siya. Ang amua lang kikakuanan niya is dool siya og simbahan. So, the churchgoers will really go, be diverted ang pedestrian and vehicular traffic na to. Displaced good siya. Pero amua na, ni sulti naman po ang Supreme Court na they already informed all of the neighboring stakeholders about the conduct of the examination. And they were very supportive about it. Okay. So mo ni atong atangan ang kaning road closure sa bar exam karong Domingo ug ang pagpadayon nga pagsirado diha sa Osmeña Boulevard going to Capitol for the next 20 days. Ampo lang tanga walay extension basin makaginawa-ginawa, makabalik sa normal ang dagan sa trapiko. Pero mga higala, ang katong dito sad sa may Capitol, andam na mo. Andam mo kay kamoy sunod. Kamoy sunod dito. Kamoy sunod. Yes, okay. The only thing that we need is to have a consultation na lang sa mga stakeholders na sa Capitol for the imminent closure there. Okay. Attorney, aduna kay mga angay ipahibaw o mga panawagan before we let you go? Just,
Sige, thank you, Ma'am and Sir. I would just like to take this opportunity to ask our road users and motorists there is a syudad sa Subo to abide with all of our existing traffic rules and regulations, especially kaning atuang parking sa kadalanan. Kayo, this is one of the main causes of traffic congestion there sa atuang city. Sige ta og padayon og inform o naata information dissemination, and then kani ato ang dakop is only the last resort. We always give information first before we apprehend. Para namo, information is very vital in our shared responsibility in the street. So, nangayo lang mi pasensya kay sa mga umaabot ng mga adlaw, aduna tayo mga daghan, mga ipagsiradaan sa tratada, pero para rapod ni sa tuyo o tumong sa tayuhan sa ato ang dakpayan. Okay, Attorney Hongoy, salamat kayo sa pagtubag sa among tawag o pag-explain sa mga kalambuan diha sa CCTO. Salamat kayo, sir. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Sige, and salamat. Okay, lakang salamat. Sumoto si Attorney Kent Francisco Hongoy. So, taas-taas to ang pagsirado diri sa Osmeña, diri sa may Pidel Rosario sa Pilais nga maigo sa road closure diya sa USC, the banda sa may USC main tungod sa bar exam. So karong Sunday, klaruhon na itong plano atong lakaw. Katong muagi diyang mga lugar, hala, iplano daan asa ang ruta para dili magtuyok-tuyok. Mahal ba ang gasolina? Katong mga padong diri sa Sunstar. Oh. Katong padong sa Sunstar, sayo-sayo lang maglakaw kahit taas-taas sa inyong baktason. Gikan sa Usmen diha sa Mailan Bank, lahos na mo diri Sunstar. Oh. Baktas mo. Wow na. From 12 midnight day, Mildred, ha? Until 9 p.m. So almost 24 hours masira ang dalan. Ug katusang mga nag-pay parking din ang mga adlawa, suspended ang pay parking. So pangita mo lang ka parkingan kay or else ito ang inyong sakyanan. Mas mahal ang pag-to-ana kaysa mangita taglaing parking area. Parkingan. Okay. So kung din niya, 17, 20 o 24. September 17, the Sunday, September 20. Karong Wednesday. September 20, next Sunday. Oh, September 24 na po. Okay. So, mag-ampo na lang tayo, Mildred. No. Ang challenge ani ang 20 because it's a Wednesday. It's a working day na ay klase. So, imagine na from 12 midnight until 9 p.m. sa Wednesday. Sarado. Daghang baktas ang beauty ani mga adlaw. Hinaot, walay uwan. Kay mas problemado taong mag-uwan. Bitaw, no? Ato niya ang pangutanon si Attorney si Engineer Al Kiblat Iniglunes, kung kumusta ang forecast for that sunod week. Sunod simana. Muna, Luigi. Frank, naabot na ba itong atong bisita nga traffic enforcer? Agwiwa na po siya ni Dayon. So, kuan, as atong pagbalik, atong hisgutan ning 3C ka mga bata nga nalanag ni kaon og chocolate. Sa atong pagbalik,
Okay, balik din sa tuntunan noon sa Beyond the Headlines. Alas 12:35 na sa Udto karon Mildred atong paminawon kining report no kabahin sa Tracy ka mga bata nga nangalanag tungod sa chocolate dito sa lungsod sa Asturias. So, ato ning sutaon gikan sa atong correspondent nga si Guam Logroño. Guam, may Udto. Yes, may Udto ma'am Mildred, no? Gikonfirmar ni Police Staff Sergeant Rene Vizcaino ang this officer sa Asturias sa Police Station nga mag alas 9 pasado pagkadayang gabuntag ilang giniga nadawat ang giniga baog report dito sa may Mangyaw Elementary School sa Barangay Mangyaw lungsod sa Asturias. 13 ka mga tinunan sa elementarya. 1-6 ni siya nga grade 3. Tinunan sa grade 3. Huwag ni ma-specify nila kung mga lalaki ba ni o babae pulos ang nabiktima. Apan kini kasagaran, ihara mga classmate. Gumikan kay sa initial nalakuha, sumapa ni Police Staff Sergeant Vizcaino nga doon ay usa ka estudyante ng grade 3 nga nipalit o kining homemade nga chocolate. Unya giganahan ang mga classmate ni gitagaan sa nila. Unya ang uban na malit. Niya morning ni kalit lang sakit ang ilang tiyan nangalanag sila usa ni ini ang pwerteng suka hinungdan nga nangaratol ang mga ginikanan or mga teachers dito og dali sila nanawag ito na sa taga municipal disaster risk reduction management office ingon man sa mga rescue team dito sa lungsod sa Asturias. Gisakay ni sila ambulansya gidali pagkatong ito na sa tambalanan sa Balamban District Hospital. Sumapa ni Police Staff Sergeant Vizcaino nga sa pagkakaroon, nagpaabot pa sila sa kumpletong detalye yun, pangalan ini mga bata, ingon man, kinsa tong nanindan, iningingong homemade chocolate gumikan. Kaya tuwa pa man dito ang ilang mga investigador sa Barangay Mangyaw, no? Sa Barangay Mangyaw Elementary School. Samtang na feedback nila gadadawat gikan sa ilang counterparts sa disaster o gingon man sa rescue team na ambulansya nga nagda dito sa Balamban, gingong luwas na daw ni kining 3C ka mga bata. Sumaw na nilang karong gisubay pero mga higayon na kung si Kinsa ang nagbaligya ni itong homemade chocolate mamildred. Okay. Aha, unsa ka to nga homemade chocolate guam no kanang kuan ba ka to made of kanang tablia or kay ang chocolate nga homemade can be kanang peanut di ba naay choknat unsa ka to nga klase murag pero makalisang sa na makita kasi mga estudyante magsuka-suka na. O nangaratol yun ang ilang ng mga kuan dito staff dito sa mauga eskwelahan sa mga teachers nangaratol. Kay nikalit lang sila og kalipong nga tanan ang mga bata mo na nga gidali nila kaganina. Nagpaabot sa ko sa feedback sa video og sa picture nga ipadaan nila para ato sang ma-confirmar mo. Pero muna, ang problema sa dito kung kay lisod og kining signal dito sa barangay Mangyaw mo na nga ang ilahang nga investigador, ilahan na lang nga ipaabot nga mabalik dito sa police station aron makahatag og kumpletong detalye kabahin ni gamaong insidente. Okay, Guam, si Luigi Flores de Inino. Kanang, would you know kanos agi palit sa maong estudyante ang maong chocolate? Buntag ang ibangutanan ako, alas 8 ba niya, alas 9 o alas 10, basta buntag, so nara din ako sa mga alas 8 at sa alas 7, na yun namang klase. Basin kung gagibaw ni Sir, siya mo, hingon na Super Guam, kaya basin siya recess na niba. Ang istorya maguna ko ang DO lang, so hindi ko siya magkakatag o detalye kung unsa yung orasa, pero buntag ni Ganitabo. Guam, daghan kaayong salamat sa imong report o hinaot nga adon. Okay naman ang mga bata. Hinaot lang nga masubay na to ang nagbaligya para mahibawan na to o giyon sa to pag-andam. Himo, no? Niya malikayan ang susamang hitabo. Kaya nang inabuhi na sa baya to siya. Yes, sumaw na to nga giyasundan ka ron kung unsa yun nga maong problema aron matagan sa ni og kasulbaran. Sumaw na to nga latest ginakuha kabahin ni nga insidente sa Tracy ka mga mata nga na lanag sa homemade chocolate. Okay. Guam, daghan kayong salamat. Salamat, Guam. Okay, thank you.
Okay. Okay, so mao to mga higala na lanag sa chocolate. Pero so, at least luwas na ha. Luwas na. Mas may na lang dali naasay presence of mind ang mga teachers no nga daling na ngayo og tabang dina sa Municipal Disasters Office kay na. Liban kabag 30 ka bata magdungan og kanang naigi pamati. Food poisoning. So lisod na ang ato lang ang katulang pong nagbaligya nga masusi nato giun sa pag-andam para malikayan ang same nga hitabo. Nanginabuhi naman sa Nisiya. Di lang nanatupod siya kung kinsa. Di lang po ni nato siya i-blame. Kay basin baya po o kanang nalay, kanang sa preparation lang ba, makat-on lang, kay para padayon ang panginabuhian. Mauna. And may bawaan sa hinaot nga, masusi sab ni sa kanang kuan, kadagkuan sa itong panglawas, no, nga, unsa nga kagaw ang mitapot, mitapot nga, sa mga bata. Sa bata. O ang kagaw nga posibleng mitapot nga to sa chocolate mismo. And at the same time, maybe this is an opportunity sa kanabang muhatag bitaw, not DTI, but there's an office sa local government na kanabitong panginabuhatag, I think it's social welfare, ba? Ba na, na matabangan ni siya ang kaning naghimo aning homemade. This is a ano nga idea nga, himo kag homemade chocolate para sa mga bata. Nindot na. Matabangan siya ug unsaon sa proper way to do it. Kaya kanang food handling and safety, besos ka na crucial kay na siya. Tanan, maog yun. Especially ug kanang naata layo ta sa mga hospitals, mauna. So lisod pod ang pagrespondi. Kundo na yung mga insidente nga susama niya to. Okay, Luigi. Natay good news, no? Congratulations to Silbert Palaganas who hails from Minglanilla. Ni-appeal ni siya sa PAGCOR's photography contest with over 5,407 entries. Wow. Nakadaog ni siya under the mobile photography category. Ang iyang picture, mo ni katong The Remnants of the Past, kanining depicted the old port of Silay City which was damaged during the World War II. So Silay is in Negros Occidental. Yes. Silay Occidental ba? Occidental. Si Silbert was declared as one of the 12 grand winners on the mobile category. Mura pinting, Mildred, no? Taga Minglanilla ni siya mga higala. O niya, first time kuno niyang ni-appeal o inani ng mga contest. So, ang pag-anggol gito, Luigi. Guwapo kayo. Kaya gigamit niya as mirror ang tubig. O niya, ang this is a kanang perfect time of the day ba sa pagkuha nimo sa hulagway. And ang pangutana na kung sunod ani unsa ka nga equipment ang gigamit ani? Unsa nga klase sa cellphone mo gigamit? Is it na mahalon? Kebo actually naglibog ko kay mobile ang idea mo gina to sa mobile cellphone, di ba? Pero ang ilang trophies di man cellphone, Luigi. Kanang ibalik ra gutong nay trophy Frank, ka picture. O kita ka, DSLR nga gamay. Point and shoot, So, murag, di kayo klaro. But you know what, this is a, well, maybe that's this just time, a, this time, mo agree ko nga, this is a good campaign, nga, atong mapakita ang kanindot, ang kagwapo sa Pilipinas. Kay kita man mismo, it's the citizens, ang the mismo, locals. Nga nagpakita nga, mauni siya. So, basin, pwede kanin nga mga pictures atong ma-appeal sa DOT. Love the Philippines nga campaign. Di na ta mistil mo gastog 3 billion pila to, 3 billion pesos ba to? Pero wata kahibaw. Ang problema mo guna tong balita, kay ato lang isuti nga 3 billion. But wata kahibaw, unsay inclusions sa maong package. So, di sad na to. Noon. Ang kanilang, kanisya, nindot ni siya nga kuan, kanang ni-generate yun o kanang the local, ang, kita yung, kinsa mong goy mo loves Pilipinas, di man ang mga Indian, di man ang mga Koreans, but us, the Filipinos. So, how are we going to showcase the Philippines through our own eyes? Actually, diba? ang mga photographers sa mga tourist spots, ngilingin sa kayo, train na sa kayo, nindot na kay kuan. Kanang stakeholder ta ba? Niya, you know, sometimes mo ni siya, dili mo matter kung unsa ka high-end imo telepono. It's the timing sa pagkuha nimo sa image. There was an entry, Mount Pulag, in Benguet. Nindutag yun sa picture. Giunsa ka? Pagkang nindutag yun sa picture, makayong kag... Ano, is langit? So, Sea of Clouds siya, Mildred. May ipakita. Taas man kayo siya. So, tanaw ni mo siya. Mura siya ka ng... Ang iha lang, iyahal ba itong half lang ang nakita? So, mura siya floating. Wow. So, kana siya ba? Mula gina, picture paints 1,000 words. Mula gina. So, daghan yung kaayo. So, this time, nindot ni nga kampanya PAGCOR. PAGCOR ba itong nag-ilis o logo? PAGCOR. Nakapuntos mo this time, sir. Ma'am, nindot ninyong campaign. This is good PR for this them, is to be good. Honest. No, kanang bang
ang imong photographer tanang local kay sila may nakatultol, sila may nakabaw haon saon pag showcase sa maong lugar. Wala gisulti no pili premium ni no. Wala gisulti. Ang gisulti lang ha, there were 5,407 entries. Sus, grabe ang makalibat ang pagkuan nato ani pag screen ani niya. So giyon sa kani pag eliminate pero congratulations. Congratulations to Silbert Palaganas. So congratulations. Hopefully, maka-document pa ka o mas daghan o mas nindot nga lugar sa Pilipinas. Labi na yun din sa Sugbo, Silbert. Bitaw. Ulit din sa ato, daghan, kitang mga nindot nga tourist spots din nga pwede ma-capture with your own camera, with your own eyes. Kaya it's your eyes, natural camera na siya, Mildred. Okay, muna. So, sa laing bahin, naatay ipanawagan mga higala. Okay. Kaya niabot sa atong attention nga adunay usa ka concerned citizen diha sa Naga City ni pahibaw nato nga adunay nanawag niya nga taga Sunstar kuno. Uy. Naa daw ni bayad sa Sunstar para ipalabas ang news karong Sunday about sa maong teacher. Unya. He wants to talk to the principal daw to ask questions. Mm. So ang murag naay issue ang a teacher niya ato sa principal. Yeah. But wa siya niya, ang katong nanawag nagpaila-ila nga taga Sunstar, wala nagpahatag sa iyangan. Uy. Magpabayad di ay ang Sunstar para maka-news. Ang problema kay nagtagalog, nagtinagaw. Hala. Mga higala, ang mga reporter sa Sunstar di mangaygbayad. Kung naamang gani magpaila diha sa inyo nga taga Sunstar magmangayo og bayad, pahibaw-a dayon mi diri sa Sunstar. Mo ka message mo diri sa among inbox para ato nang masikop ng mga magpakarong ingnon gamiton angan sa Sunstar. Among mga reporter sa Sunstar Cebu di magtinagaw. Magbinisaya, mag-English pero di na sila magtinagaw. Gahi kinag Tagalog, pareha na sa akong Tagalog. Pero tinggahi a iuo gita ini. So kana sila dili pud na sila kung ikaw ang maestra, ikay na yung problema, interviewon ka kay kuhaon imong side. Dili ka i-threaten, dili ka gulaton nga, bayri ko para di na ko ipadayon ang surya. Dili na ang practice, dili na journalism. Angan ana, tulisem. So, kanisya ha, kanang mga diha sa mga nagtanaw sa ato, ang mga reporters sa Sunstar, the editorial team sa Sunstar, reporters, editors, our correspondents, our social media team, diliin taw na sila manawag para mangayo og bayad. Yes. Mubayad lang mo kung magpa-advertise mo sa Sunstar. Mona, tawag lang mong Lujin. Oh, tawag mo ni Lujin kung magpa-advertise mo. But, kana ganing manawag sa inyo, muingon nga bayri para dili mo gawas ang balita about sa inyo, sure good ko, dili na taga Sunstar. Oh, sure. So, ang inyong buhaton, ayaw mo pagbayad, pahibaw ami, ato na silang i-bust. Ato na silang kanang i-entrap. Kay para dili na makapangilad. Oh, na. Dili na nga makapasakit sa laing tao. So, naabay nga, Mildred, gihatag. Wala nga, wala man siya nihatag og name. Lalaki, nagtinagalog ni siya. Uy. Tigbasa ni balita, news lover ning tawhana. Kibaw siya, oo. So, mauna again, mga ka-super, mga ka-sunstar, ayaw mugtuoan ng mga tao nga manawag sa inyo, nga ibalita mo, pero tagai pabayri para dili ibalita, dili inana ang proseso sa Sunstar. Ug namang gani mga inana, again, nanawagan mi, pahibaw ami, i-message mi sa among Facebook page, kay amo nang atimanon yudayon. Ka-timing, no? Nga press freedom na press freedom pag yun, bagag leps. May so, masakpan ka na mo, ayaw huga-hugawi kay in town, 40 na kapin katuig ang pag-build sa Sunstar sa iyahang name, aron magpadayon ang pagsalig sa community sa Sunstar. Na 40 years naman din yung Sunstar. Yes, 40 years na in town kapin. So, muna, no? Muna siya atong, before tama na milit Luigi, ang Visayan Electric nagpahibaw nga aduna sila'y pag-decrease 10 centavo, murag 10 centavos nga pag-us-us sa bill sa kurente sa September, October. Wow. Pero klaro na to ha. Ang VECO ni-explain sila nga last month's rate, which was at 9.37, katong ni barato bitaw atong bayro nun, dili to siya ingon nga, kuanda to siya, kanang temporary. Result to siya from a one-time 3 peso per kilowatt hour nga over recoveries refund.
it implemented for its for all its customers. Gi-refund man to siya, gi-ordiran man sila sa DOE ni ani. Without the refund, ang actual rate sa last month was at 12.37. So karon sa September, ang August ni siya sa September to October mag 12.27 na per kilowatt hour. So ni balik. No ni naog tag 10 centavos. Kay 12.37 man siya last. Oh. So mo na ha. 12.27 na per kilowatt hour from September to October. But pag August, we were at 12.37. Pero na minusan lang 3 pesos tungod sa ruling sa DOE. Refund to siya. Refund to. Dili to siya the regular nga per kilowatt hour. Refund. In compliance to siya sa ARC resolution nga ma-refund atong one-time refund of 3 pesos per kilowatt hour to its customers for the billing month of August and August to September, due to over-recoveries of pass-through charges. So, mana siya. Good news! So, yay! May nalang ng 10 centavos per kilowatt hour. So, alam mo kakurat ha, kay kung nibarato yung previous bill, tungod to sa refund. Oh, basi niya, gumingan sa mo, ha, nganong, kuyan, the same ra akong kuan niya, nganong nimahal. Mahal. Katong nahitabo last month, mga higalat, kuan ra to siya, tungod to sa refund. Refunds. One-time refund nga 3 pesos. Dili to siya, tungod kay mao siya ang rate good. Ang rate was at 12.37. For September to October, ang rate is 12.27. So that's good news, mga higalat. So at least, no, sumubos-ubos-ubos-ubos-ubos ng kuan. Hopefully, inyong bayranan sa kurente. Basta saktuhon lang ang inyong paggamit sa kurente. Okay. Labi na kuan. Di naman kayo misil mag-aircon, okay? Bugna-bugna, beto sa siguan. The last 3 days, ra, pero init gihapon. There are certain days of sa adlaw and other parts hinumdumi nga ang gisulti ni engineer Alkiblat localized thunderstorms. So naka-concentrate ra kayo siya sa Mandawi City o Cebu City. Actually nakurat ko kagabi kay 11:30 nagbook ko ride from somewhere along AS42 na padung balik sa Moa sa Subangdako. Ay, sir, nag-uwan man, sir. Gibalibaran na akong ride. So, pagtanaw na ako sa gawas, hala, ni uwan, gini kusog. So, mo to at least, cancel. Asan is Luigi? Yung ganun siya ka-feel sa uwan. Na, pag mako ka-feel sa uwan, natanaw, pag diha ako nakaibaw, pagtanaw na ako sa gawas, uy, nag-uwan, di ay, dito ko sa Osaka, kananan. Ah, okay. Kuan, di ay, si Jem Kanyada, ni pahibaw siya nato nga, ang mobile phones and drones are under the mobile category in photo the PAGCOR photo contest. Ah, okay, so, nice. One day ni ka ng mobile masagid po dito ang drone. You know. Okay, si si Renato Frances Eridiana Navarrete. Happy 40th anniversary to Sansar. Sir, dili pa among anniversary karon sir. Inig November pa sir, among anniversary. Murag 41 ba ta? 42. 41 na mi sir. 41 na mi kanang salamat for salamat daan pwede na po kang mugreet na mo again inig November sir. So salamat sa pagtanaw sir Francis. Si Romeo Laurel, thank you for watching. Kinsa pa ni Luigi? Si Tony Mangubat, si Felix Royles, si Renato Francis Erediano, si Romeo Laurel, Edna Satina. Marjun si Rehidor, Andu, Balabag Ronelo, Celine Neopat, Roger Veloso, Emma Yua, Yaun. Oh. Oy, ang akong inahanday sa kanunayng panabang, nagtanaw sa iyang anak sa kanunayng pangayo. Si Paul Villanueva, si Good Noon, Ma'am Meti Dorado. Uy, okay. Daghan na nanaw na ito, karon mga higala. Salamat sa iyong pagtanaw. Yes. Ginaot, namoy nakuha sa among episode karon sa Beyond the Headlines. Okay. O karong Domingo, atong atangan mo yung pagbukas no, sa Cebu Press Freedom Week. Okay. Kanang Cebu Press Freedom Week, mga higala, giselebrar na sa mga media workers sa Sugbo kada third week. That's the third week of September. Basta matunong of September 21. Kanagid nga week sa September 21 kay kuan man na siya kanang martial law. Bitaw. So we really value the freedom of the press. Bitaw. Kay kanang og dili pa free ang atong media karon, dili ta makakuha, dili ta inana ka-inform kung unsa ang panghitabo sa atong palibot. Mao na. So dili ta maka-report, dili ta makayagyag sa mga abuso. Og dili sad mo na mo matabangan. Mao na. Og mapati og matagan og dugang tingog ang inyong mga tingog. So atong i-enjoy, atong protektaran og let's be responsible sa freedom nga atong gi-enjoy karon kay before ni nato na enjoy daghang mga tao ang nangamatay
para ma-enjoy na to ang whatever freedom atong nasinati karon. Yes, for the 9 years or more than 9 years nga napailam ang Pilipinas sa martial law, daghan ang miula silang kinabuhi just so they could speak out the abuses. Okay, so happy weekend! Weekend na mga higala. Yes. Again, sa katong mga manglakaw karong Domingo, be watchful ta sa mga road closures. Kay base niyag masyak na lang mo, ha? Di ni ready taman. Sinulog ni? Di pa sinulog mga higala. Layo pag sinulog. So kanihang, adunay mga, again, reminding our audience, our public, adunay road closure din ha sa may diri sa may Pidal Rosario. Pidal Rosario sa may USC. USC kana siya diha nga area Pelaez tungod sa Sanchanco. Tungod sa bar examination karong Domingo. Yeah, so that's Wednesday, that's this Sunday no niya, sa Wednesday na pod ug sa sunod paging Domingo. Okay. 17, 20 ug September 24. Mm. So tanawa lang din sa Sunstar nga page ha, sa Facebook page sa Sunstar sa Super Balita no, for the updates aning road closure, mga detalye pa niini no. Okay. Kato mga rerouting pod nga atong gihisgutan dito sa IT Park. Ato ning hisgutan, ato ning tanawa lang ninyo dito sa Sunstar page pod, kaya ato nang i-publish po dito ha. Okay. Okay, og katong mga buot nga mutan ang pagbalik sa itong episode ni sa Beyond the Headlines, mamahimo ka mo makabisita sa itong Facebook page, ang Sunstar Cebu Facebook page, ang Super Balita Cebu Facebook page, ingon man ang Sunstar Philippines Facebook page. Og ayaw sab, anasab ta sa YouTube, i-search ng palihog ang Sunstar Web TV. Okay, og kung naana mo sa Sunstar website sa www.sunstar.com.ph kay nagtan-aw na mo sa mga labas nga balita sa among tanang articles, matan-aw ra ninyo gihapon dito ang episode today sa Beyond the Headlines kay ato nang gi-upload sa atong video player sa Daily Motion. Yes, pasalamat ni Eric Areglado niya. Mo ni trabaho niya, mo ni Areglar. Okay, si Eric Areglado. At the same time mga higala, paminawa mi sa Spotify ug sa Apple Podcast. Okay, og daghang salamat sab sa atong tech crew, si Frank Nel Felipe, si Thea Jane Sabusido sa pagtabang nato aron madayon ning atong sibya sa Beyond the Headlines karong uto. Okay. Oh, good job kay wala na'y feedback. Yay! Sige, wala'y submit okay. Ang telepon na to. Maayong hapon, mga higala. Okay, magkatong Beyond the Headlines ning adlaw nga Biyernes, September 15, 2023. Di na ito iyag-iyag o gibisto ang mga abuso. Tabangan na itong pangita o solusyon ang inyong mga problema. O labaw sa tanan, palanugon ang tingog sa komunidad hangtod Lunes pohon. Ako si Luigi Flores. O ako si Mildred Galarpe. Maayong hapon. Happy weekend!